Agata, asa man jud ay ta moadto? Basta koy, salig lang sa ako ah. Basta kay dito sa unahan, daghan kayog prutas, daghan kay bunga. Bantay bitaw ha. Unsa man ni si Irokoy oy, wala man hinuoy salig nako. Magkahinay ato ang team ana. Ah, bantay lang jud kay wala ba yata nanulod. Kuy, ayaw lang sa jug saba ha. Kay naay balay o, basig naay tao dira aba. Unsa man jud day ni diri ah, Agata? Nay tag-iya. Naa gani no, maong dili ta magsaba, basig masakpan ta, maimpasan ta. Ngi lain na mangawat day ta. Ay, sama ba dako ang tingog ni Moy? Dili ka mabalaka koy, kay diri na rabaya ko gikan no atong niagi, nakadala kog daghan kig tambis. Bantay bitag walay tambis ha. Wala ba yata nanulod kay exam ron. Naa lagi, guta pud nimo oy. Tara tara, nahinay na ta koy. Taysa kuya, kay silipon sa nako basig na tao. Unya, nay tao wala. Timing koy, wala ang tag-iya. Yes, tara tara. Dali koy, dali, kat na ta. Unya, kinsa may mukat ka ni ron? Ay, lisod bug ako. Babae man ko, ikaw lalaki. Ikaw siguro yung mukat-kat anang tambis no. Unya, ako may gamay sa imo ha. Ikaw mo'y mukatkat. Ala ina ani. Ay, wala man day ta nagkasinabot ani. Ako nalay salo, ikaw katkat. Ikaw ra oy, itunol ra ti ka ng tambis oy, tulak ta ko imong lubot. Ikaw ra kay nakakuha nakaatong ning agi. Kabalo na ka unsaon pagkatkat. Ala inang iri koy bay, ako man hinoy pakatkaton. Bantay ka sunod og pagpanguha na to prutas ha. Ako gyapoy mukatkat. Ikaw na pud ha. Lagi, lakaw na. Sige, dali eh. Basig maabtan ta sa tag-iya. Iri koy, tanaw-tanaw diya sa palibot ha, basig naay tao. Lagi, ako'y bahala. Koy, tara oh, sala. Oh, sige, diri hulog. Sige, dali eh. Daghana pa dira kay ato ni hotdon. Ay, dami niya baka masakpan ta. Oh, sala na pud niya. Sige, itsa. Masakpan bitaw ta karon, mudagan man jud ko. Bahala ka dira ug mudakpan ka sa tag-iya. Koy, unsa na? Daghan na pud tigom diha. Oh, daghan-daghan na ni, pero kulang pa. Sirog pug ka no? Alangan, magsige ra bang pug kagkaon dira ah. Lisod sad, nagkaon man pud gani ka dira. Saba ba? Bana kay ka masakpan ta rito tag-iya. Hoy, nganong ikawat na niya akong tambes? Hello, Hoy! Unsa man na iri koy? naay tag-iya. Dagan. Oy! Koy! Hulata ka! Ay, kamo dahil sig panguha sa tambes na mo diri ha? Sumbong di ka ni Papa, mabularan jud ka. Ha?